welcome back sa ating munting channel. Na punta tayo sa Disneyland. Wow. So ayan mga kiyot, no? Kita na. Kita na ebidensya. Oh, diba? So Baliyamag, tingnan nyo ang area kung okay ba. Ayan mga kiyot. Dandahan natin anuhin. Diba? Oh. So medyo malamig na dito mga kiyot. Sambahan pag Tagalog. Nagpronta sa mga kiyot kaya waman tayo sa kanan. Ni Max. Kan ato diri sa mga game mga kiyot, baka nabay mga uyab nila doon natin ka na. Oh. Suro ko makit na kura sa moro kog ungong itipdas dere. Oh yeah. Tokyo Disney Sea. Uy, Tokyo Disney Sea di. Disneyland mong kuan. Na po dai Disney Sea dai. Kuno ba kay na po Disney Sea dai. Lipat sa rigaw ko na. No ka. Ya sore din ta makit. Ano lang maka uyab ta dire doon natin ka isa kong lalat niya so nya na pod market no mao to market to tak kanyo market sama to kauban ako nga layo kumakaisla to at masal ito oy pagdribo gaya ni day pagdribo ya dugay kayo. Nuna ko dre. Mura ako tagiya dre sa Disneyland. Tokyo. Oh, di ba? Disney Resort. Asus pabida. Dalan tawan yung market. Ano dagan na buhay da. Awan yung market. Ato arang Disney Sea. Disneyland ay Max. Airport. Oh na. Airport may nauna nga.